Hello guys, good morning. Sa tanto na kong lakaw-lakaw guys, so kodam nga ni aday ko tungod na sa munisipyo. Sa mong dapit sa lungsod sa Valencia guys. O nakurat ko kay 156 Foundation Day karon sa Valencia day guys. Mauna nga ato ning adtuon dito guys sa dunay boot Manila adto kay Valencia di lagi ika 186 ka foundation mo ni guys mo adto ta dapit adto guys pero una ta mo adto tong dapita guys ato sang pahimuslan ang pagkuha og view aning ilahang munisipyo guys. Amo ang munisipyo tuod. Mo ni ang Municipal of Valencia guys. Mo ni amo ang lungsod. 156 Foundation Day karong adlaw. Dili pa dai ni guys, kuan pa ni before pa dai ni kay gipangandam pa man dai ni ang mga program ani. So dili pa dai ni mooy adlaw jud nga isaulog. Before pa ni sa Valencia di guys ni agyo ko ani. Ato makita si Dr. Rizal ani guys. Wapo ilahang kuan no, monumento. Kaya nasimbahan pa ni guys, mora ni si Jesus Christ. Kani mas munisipyo mo ni Hero. Aduna depoy program sa Sangatan Festival guys 2025. Kung ang gihapon ni lumba ni sa mga sakayanon. Sa mga mananagat guys nga ijag kapunungan sa mga organisasyon. Doon na po ni siya mga pahalipay guys kung kinsa ang first, second, o third. Doon na po siya consolation. Mo ni programa ron sa Valencia guys, gayngusgan, gipangandaman. Busy jud ang taga LGU ani guys. Nindot kay ilang plaza pud guys. Pagkakaroon guys, ako yung nakita guys ang binyo kung nasa ibutang ang ilahang boot atulon dya pohon sa Valencia di guys. Mga pamanday pagpahiluna ani. Nakilid sa kumbinto guys. Wala na may lugar kung asa kabutang ng ilang mga bot-bot. Kanhi dito man ni sa may kumbinto. Ambot kahaon sa kakulian. Wala naman po dito gibutang. Niya naman po ani. Sa una good guys mga native may pamutang ani kay lumba man sa kuan agre karong kay lahi na guys mura gabinag-on man dili naman bahay kubo ang gibuhat kuan naman kanang tulda-tulda na kaya nakamata sila guys nga sagbot kay pud to og pagkahuman labi na og di mahipos mapurisyo pud ang simbahan guys. Mo na giidiya na tingali ngon ani gitin. Awa na lang kumulapos dito guys kay pamanday mahuman maparom day pagpurma-purma nila wa pa mga tanom.
So ato lagyan ning monitoron phone guys. Ato jud sa maong adlaw. Ang adlaw jud sa Valencia guys. Pagtukod ni ini ang pizza ani 27 sa Oktubre. Mao nang 1 week before guys, so na maabot ang maong adlaw, nagbuhat na sila og mga kalingawan guys. Mga lumba sa kayan, unsa pa to uban diha, mga chibugan. Pasensya na mo guys, ug mao ra pilingaw nako karong adlaw. Ug ako mingon guys, bye-bye.